channel, Southern Mindanao. It takes a lot of growing for a tree to reach the sky. It takes a lot of rain to help it grow. It takes a lot of running for a child to catch the wind. Takes a lot of walking to learn to run, and I'm growing in Jesus, getting stronger each and every day in every way. 'Cause Jesus is growing in me. Many times I've been discouraged when the rain got in my way. I didn't know that it will help me grow. Every time I run ahead, I always miss the turn and ended
Kamusta mga kapaglaom? Nianasada sa atong tulumanon dinhi sa Hope Radio 95.3 alang sa atong mga paggiya sa mga kabataan. O gani, akong ginapasalamatan ang atong mga taga-subaybay dinha sa mga tagpuloy-anan nga asa kanunay nagapaminaw kanato sa atong tingog ni ining atong tulumanon. Busa kamo nga mga kapaglaom dinha akong ginahangyo nga atong hatagan og panahon ang atong mga kabataan alang sa paggiya dinha kanila og sa paghatag kanila og pagtulunan nga asa sila makahimo sa pagtuman gayud sa husto og sila matrain nga usa ka buotan og masinulundon nga mga kabataan. Kita nagapasalamat gayud dinha sa atong mga kapaglaom. Busa dinhi kita sa atong giya sa mga kabataan nga asa ato kini mahimo nga buhaton tungod kay kini gihatagan ta og dakong responsibilidad sa Ginoo ni ining mga kabataan nga gipiyal niya nganhi kanato. Busa ang mga kabataan mao ang bahandi sa Ginoo nga gipiyal ngadto sa mga ginikanan. Busa mga ginikanan atong giyahan ug bansayon ang mga kabataan kay sa pagbalik sa Ginoo kita iyang paninglan. Usab mga kabataan, musunod ta sa gitudlo sa atong mga ginikanan aron kita usab magmalampuson og ang kaayuhan atong maangkon. Niya kauban ni Tita Fe karong taknaa magasugod ta sa atong sumpay nga pagtuon ni adtong nilabay nga mga semana nga asa kita usab nagkig-uban ninyo. Busa sa pagsugod ako tamo hangyoon alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahan nga langit nun ining taknaa, kami nagaduol diha kanimo. Nagpasalamat tungod sa imong dakong gugma sa pagpreserbar sa among kinabuhi. Nga asa kami imong gipaabot ni ining panahon na nga kami kinabuhi kauban sa among tibuok panimalay. Busa among gihangyo ang imong balaang presensya. Makig-uban ka namo samtang kami magapadayon sa pagtuon ni ining mga pagtulunan alang sa paggiyas sa among mga kabataan. Busa Ginoo, hatagi kami kaalam nga mo kini masabtan ug maaplikar gayud namo sa among pagkinabuhi ni ining kalibutan bilang usa ka panimalay nga malipayon og kinitanan among gisalig diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang atong pagtuon ni adtong nilabay nga mga semana mga kapaglaom ni akita sa Parents to be United in Discipline. Manguthan ako kaninyo mga amahan og inahan. Nagkahiusa ba ta sa pagdisiplina sa atong mga kabataan? O basig lahi ang gusto sa amahan, lahi pud ang gusto sa inahan. Basig nag-iya-iyatag kagustuhan alang sa tudlo sa atong mga kabataan. Kamusta mo din ha? Nabay paghiusa. I hope na mga kapaglaom aron nga magmalampuson og madaogon ang atong mga kabataan. Kay kung bisag sa atong puloy-anan ang inahan og amahan wala nagkahiusa sa pagdisiplina sa ilang mga kabataan, mahimo nga ang mga kabataan malibog og asa dinhi ang husto. Unsa ba ni si mama ba ang tinuod, si papa ba o asa? Malibog sila mga kapaglaom. Busa nagaingon dinhi, parents to be united in discipline. The mother should ever have to cooperate to of the father. Kaya ang papa man yun na sa pagdala sa rinda sa puloy-anan, so kita nga mga asawa, we are the co-worker or we will just cooperate sa atong mga bana that in
our efforts to lay the foundation of a good Christian character in our children. So, kung naay pag-iusa ang mama dinha sa gusto sa papa, nga atong nakita nga maayo, then go with him. Aron nga ang mga kabataan, makaangkon sila sa maayo nga Kristohanon nga pamatasan. And a dating father should not close his eyes of the fault of his children. So kanang husto gayud nga amahan, dili lang kay ipiyong niya ang iyang mga mata sa mali sa iyang mga kabataan. Because it is not pleasant to administer correction. Kay tungod dili niya gusto nga mag-administer siya, magbuhat siya ning ining pag-correct sa mga bata, di ba? Usahay ang mga amahan kay gi-address man gyud dinhi ang amahan. Dili sila gusto nang magsigidaghag istorya nga para sa inaha, pareha sa inahan, di ba nga kung unsa atong makita nga mali atong ipuna ato gyud ingon. Pero nagaingon din right principle must be established in the mind of the child. Kay kung dili nato ingnon sa mali nga gibuhat sa atong mga anak, they will think that all they have done are correct. Moingon sila nga, ang tanan ako gibuhat, maayo ra gyud to. Kay wala bang ko giingnan ni papa, ni mama nga sayop, okay ra gyud to. Apan, kita nakahibalo nga mali. Pero, ato ra gyud murag gi-ignore nato. Which is not good. Kay kita nakahibalo nga mali ang gibuhat sa atong anak, kinahanglan nato i-correct. Nganuman, kay kana makahimo sa kung makorek nato ang atong anak nga nagkamali, mahimo nga siya matuto o matudluan sa husto niyang pagkinabuhi nga naa sa kabubuton sa Dios. Tinuod nga ang mga kabataan na sila'y mga buhat nga murag kanang murag mukuha nang yun sila ba? Ila yun i-adventure kung unsa na. Pero, makita nato nga sa ilang pag-adventure, murag dili na adventure, kay murag kanunay naman. So, dili nato paabuton nga, ila na makinabuhi nga asa makadaot sa ilang maayong panlawas sa ilang kinabuhi. Sama ni ana, usahay na ay mga young people nato mo adventure, mag-try yun, magsigarilyo, or mag-inom. Then, kung dili nato na makorek mga kaigsuonan, o mga kapaglaom, kana mahimo nga ilang makinabuhi. Tungod kay enjoy man di ay need na at kanunay sa kalipay, kauban sa atong mga friends, nga nasa dili sama sa atoa. Then, mawala sila. But the advice is, ato gayud na hatagan og pagtagad ang atong mga kabataan nga nag-ingon ni ana. So, padayon ta. Combined influence of affection and authority. Let the light of heavenly grace mao ang maghatag kanato og husto nga giya sa atong character. Irradiate your character that there may be sunlight at home. Unsa di ay ni ang kahayag nga gikan sa kalangitan, grasya nga unsa magagiya kanato sa atong character, pamatasan nga muhatag og kahayag sa atong puloy-anan. Let there be peace. Kung naana ang grasya o ang kahayag sa atong kasing-kasing, sa atong puloy-anan, na ay kalinaw, na ay kahapsay, na ay maayong paminawon nga mga pulong, o ang kalipay maoy mabatnan sa puloy-anan. Apan kung walay kahayag mga kapaglaom, walay kalinaw, walay maayo nga mga pulong nga atong madunggan, og mahimo
nga ang kalipay dili mabatnan sa mga membro sa panimalay. So, nagaingon din kini nga gugma nga blind love. Kanang blind love is ignoring to correct the faults of the members of the family. Nagaingon din kana nga gugma wala ginaalaw sa atong mga kabataan nga maoy mo rule og maghimo sa ilang mga ginikanan nga slaves sa ilang kagustuhan. Kung unsa ang gusto sa anak, mahimo na tang slave nga mga ginikanan kay bisag wala tay palit, ika-provide, mangutang na lang ta aron di masuko ang atong anak. Bisag dili kaayo kinahanglanon. Ha? Then, unsang mahitabo? Mahimo nga dili maayo ang resulta o pagdisiplina nato sa atong mga kabataan. Kung naatay kahadlok ang atong mga kabataan, masuko sa ato sa pag-correct sa ilaha sa dili husto nilang pamatasan. There should be no parental partiality, no oppression. The combined influence of affection and authority will place the right mold upon the family. Remember, mga ginikanan, sa gagmay pa sa ang atong mga kabataan, kinahanglan na gayud nga sila tudluan sa husto sa pagsunod sa ilang mga ginikanan. To obey. Maog yun na ang gikinahanglan. Ato gyud instill sa ilang huna-huna. Whatever nga ilang buhaton sa ilang kaugalingon, kung kita mo sugo diha kanila, they are obliged to obey. Mauna mga kapaglaom nga niingon ang Ginoo, unsa gani? If you love me, keep my commandments. Bisag gusto pa nimo unta nga mo adto ka niining mga lugar apan questionably nga giingon sa instruction sa Ginoo, it's not your place. Don't go. Di ba? Kaya nahigugma ta sa Ginoo, sundo nato ang instruction because He knows better than us. Mas nakibalo siya. Unsa sa unahan, unsa ka na nga mga lugar nga wala pa nato nahibalan. Delikado. Mawala ta. Then, sama usab sa atong mga kabataan. Nga sila samtanggag may paatong tudluan sa pagsunod gayud. Nga walay bagulbol, aron malipayon mga kapaglaom. So, dinhi, represent God's character in discipline. Sa atong pagdisiplina sa atong mga kabataan, kita nagrepresenta sa karakter sa Ginoo. Unsa man ang Ginoo nga nagdisiplina sa mga katawhan. Ingon niya, kini firm and be decided in carrying out Bible instruction. Kung kita musunod sa pagdisiplina sa Ginoo, God is firm, di ba? But He is loving. Og ang iyang pagdesisyon, there is a reason behind. Naagyoy mga rason mga kapaglaong. Why Achan was punished by the people of Israel to death? Nga gyud gipatay siya. Tungod kay ang pagpangawat is disobeying the law of God. Og dili gusto sa Ginoo nga makontaminate ang ubang mga tao sa Israel tungod sa gikinabuhi ni Achan. So bisag pa ang iyang tibuok panimalay, gipuo gayud, giwala gayud didto sa banay sa Israel. That's how firm God is to punish the disobedient people before in the Israelites. He is loving. He is firm, mga kaigsunan. Og iyag yud. He meant it. Kung unsa ang iyang giingon, iyag yud tumanon to let the people know that He is firm, but He is
loving. O ganaunta nga pagdisiplina sa atong puloy-anan, ato kini buhaton usab. Ingon din be firm, be decided in carrying out Bible instruction, but be free in all passion. Kadang, may favoritism, no? Usahay, kanang atong makita, kay guwapa ni ang atong anak, maulang yun atong ginapaboran usahay, no? Bisag na mali, ato lang tabunan, no. That's not good to practice in our home. Bear in mind that when you become harsh and unreasonable before your little ones. Kini atong tunan karon sa pagtudlo sa atong mga gagmay mga kabataan. Kay dinha gyud na ma-instill sa ilang huna-huna. Nga kung kita harsh ra gyud sa ila, unreasonable ang atong mga pagdisiplina diha kanila, you teach them to be the same. Ato pod ginatudluan sila sama-sama ni ana. If the converting power of God is exercised in your home, you yourself will be constant learners. Kung kanang converting power sa Ginoo, atong gina-exercise sa atong puloy-anan. So kita usab maka-learn nato. Samtang kita nagadisiplina sa atong mga kabataan. Husto nga naagyud sa instruction sa Ginoo, kita usab maka-learn gihapon ta, makatuon gihapon ta nga this is what God wants us to do, to obey without murmur, di ba? Walay pagbagulbol. So you will represent the character of Christ, and your affection in this direction will please God. So kung kana atong ginabuhat, kita nagatuon adlaw-adlaw sa pagdisiplina sa atong mga kabataan sama sa pagdisiplina sa Ginoo, then kung kana atong ginabuhat, then kita nagarepresenta sa karakter sa Ginoo nga kini nga atong mga buluhaton sa husto nga direksyon sa Ginoo mahimo nga kita nakahatag diha kaniya og kalipay mga kapaglaom. So nagaingon din parents should not neglect the work that should be done to your younger ones. Dili nato pasagdan ang atong mga kabataan nga gagmay pa sa kanang ingon nila pasaway. Kay gagmay pa dili pa pwede latoson, di pa pwede kasab-an. We need to do it. Kay kung dili nato na sila kasab-an or i-reprimand nato or dili nato i-reprimand sa ilang ginabuhat nga dili maayo, mahimo ngayon ay tama ra di ay ang akong gibuhat. Hangtod nga magdako na sila. Nga kung sa ilang pagdako naglala na gyud, then you will tell them that is not good. Moingon sila, sa gamay pa nako, sa gamay pa ko mauna ni ang akong ginabuhat nganong wala man mo ning ingon. Karon nga dako nako mao pa ko ninyo giingnan. So, kita masisita sa atong mga anak. So, let your light shine forth in pleasant words, in soothing tone of voice. Kini gani ang atong tingog. Kining mga mama, mga high pitch, magyud ni. Diba? So, makita nato nga pinaagi sa atong mga pleasant words, sa tunupod sa atong pagsulti, sa atong ginahatag nga mga instruction, mahimo nga makahatag pod kahayag sa atong mga kabataan kung husto kini nato nga mga pulong nga gisulti diha kanila og ang tuno sa atong tingog maoy nagahatag gayud og kanang husto nga pagpaminaw sa atong mga kabataan. Take the sting out through prayer to God for self-control. Usahay mawad-an taog kaugalingong pagbalanse nga kanang usahay mangutana ang atong anak, makataas ta sa atong tingog, then nagaingon nga we need to pray.
gikinahanglan gayud mga kapaglaom mga ginikanan sa pagampo diha sa Ginoo nga hatagan ta og kaugalingon nga pagkontrolar sa atong mga pulong, sa atong mga mga temperance, no? And angels, kung kini atong maangkon ang self-control, and angels will be in our home, for they will observe your light. Kay sila moobserbar usab sa kahayag nga naa kanato. Ang mga angel, ang mga anghel muadto sa atong puloy-anan tungod na ay kalinaw. The discipline you give to your children will go forth strong, clear current from your correct managed home to the world. So kini ang atong gihatag nga disiplina sa atong mga kabataan, ang husto nga pagdisiplina. Kini makahatag og strong and clear current dinha sa atong mga kabataan nga kini atong pagmanage sa atong puloy-anan right, husto sa atubangan sa Ginoo, then kini madala sa atong mga kabataan sa ilang pagawas dinha sa atong puloy-anan. So, no deviation from right principles. Wala na ipagbangianay, wala na ipag-argumentuhay sa husto nga prinsipyo sa pagdisiplina. Some parents are in subjection to their children. Niadtong mga panahona, wa gyud kay rason, di gyud ka para sunon sa imong ginikanan, bisag husto ka pa. Kay dili pwede, kay wala na ka nagarespeto sa ilaha kung mutubag-tubag ka. Mauna niadtong panahon, pero karon baliktad na. Unsa na karon? Sa karong panahon, some parents are in subjection to their children. Sila na hinuon mo sunod sa ilang mga kabataan. They fear to cross the will of their children and therefore yield to them. So, loy kaayo, no? Ang mga ginikanan, bisag hibalo sila nga dili maayo ang ginabuhat sa ilang mga anak. Wala na gyud sila mahimo karong panahon. Kaya nga naman, mahadlok na sila sa pagsuki-suki sa ilang mga kabataan nga kagustuhan. Og dayon, maluoy pud kaluluoy, no? Ang mga ginikanan, labaw na, kung tiguang na. Ang mga kabataan, baskog pa, nga dili tagdon. Kung unsa ingon sa ginikanan, dili tumanon, kay tigulang na, wala na'y kwarta. Murag karon ang hawod ang na'y kwarta. Diba? So, dili maayo na. Ang husto, ang mali. In the sight of God, wala gikount ang kwarta sa imong mali o sa imong tama. Ang tama, ang mali. Og nagaingon dinhi, but just as long, maoning advice, nga tumanon yun nato ang atong mga ginikanan, mga kapaglaom, no? Labaw na ang atong mga kabataan. Be just as long as the children are under the roof of the parents, dependent upon them, they should be subject to their control. Parents should move with decision, requiring that their views of light be followed out. So, mauni, mga kabataan, ang advice. As long as you are there under the roof of your parents, kinanglan nga tumanon gyud nato sila. Mauna ang giingon ni Ellen G. White sa Child Guidance, page 241. We need to follow our parents. Tungod kay sila maoy gihatagan og tahas sa Ginoo sa pagtudlo ngan hikanato sa mga kabataan. So take extreme steps if willful disobedience is unchecked. Mao di ay ni kinahanglan gyud nga naatay mga dagkong lakang
mga husto, kanang pinaka na nato gyud nga mga lakang sa mga dili matinumanon nga mga kabataan nga wala nato na check. Dako ang atong lakangunon sa pagdisiplina diha kanila kung wala nato na check. Ang uban ani mag-abot gyud sa kagubot o kahiibos sa pagbati kung atong buhaton kini. But the advice mao gyud ni mga kapaglaom nga ang mga kabataan naay mga kabataan sa atong puloy-anan nga dili gusto mo pa under sa banner sa mga ginikanan sa pagtudlo diha kanila, because they are thinking that they are under, no? May mo silang kuan ra gyud sila sa ilang mga ginikanan. Walay kagawasan, mao man na aron unfair, ang mga bata moingon na unfair, then kanang wala sila kagawasan. Unsa pang kagawasan ang inyong pangita? Okay. Na behind that, dili sila gusto mo trabaho, sugo-sugoon, but you are under the roof of your parents. Dili mo bisita, membro mo sa panimalay. Kinahanglan nga na ay mga hustong pagtudlo o pagmaymay diha kaninyo nga inyong tumanon. Pero nagaingon dinhi nga kung ang atong mga kabataan wala gyud nato na check o willfully disobeying yun sila sa ato amurag wala gyud bisag unsaon nato, then nagaingon dinhi take extreme steps. Some indulgent is loving parents fear to exercise wholesome authority over their unruly sons. So, kanang murag na sila'y kahadlok sa pagtudlo sa labing husto nga gihatag kanila nga authority sa pagmaymay o sa pag-instruct sa ilang badlunganon nga mga anak. No? Kay dili siguro sila gusto gubot, dili sila gusto singgitan sa ilang anak nga dili nagatuman, no? Murag dili sila gusto gubot, mao na gyud na. So, nagaingon din lest they run away from home. Kini ba sila nga mga kabataan gusto nila nga moingon sila nga mulayas ko din kana daghan gyud mga kabataan mo ana. Kanang murag gikuan ka ba gitreat gyud ka. So, it should be better to do this than to remain at home to live upon the bounties provided by the parents and at the same time trample upon all authority, both human and divine. Mga kabataan, kung inyong ginabuhat kini, sa dili pagtuman sa inyong mga ginikanan, singgit-singgitan ninyo mga ginikanan, you are what? Trampling the authority, both the human and divine. Inyong gipanamastamasan ang otoridad sa inyong ginikanan og sa Ginoo. Og nagaingon din nga kung ang mga kabataan nga dili magpatudlo, dili magtuman sa instruction sa ilang mga ginikanan, naa sila'y mga pulong o tendensiya nga moingon muhawa ko niing puloy-anan. Walay kalinaw. Apan kinsa ra di ang nagabuhat sa walay kalinaw, sila kay dili gusto mo tuman sa ginikanan. Gusto nila autonomiya, gusto nila hayahay, walay mo badlong nila, walay mo tudlo nila, walay mo sita nila or unsa dinha. Mao na ilang gusto. So, nagaingon din kung kana inyong ginabuhat, inyong unsa gipasipad-an ang unsa otoridad sa inyong mga ginikanan og sa Ginoo. So nagaingon din kung kana nga anak nimo gusto gyud nga mo pahilayo dinha sa inyong puloy-anan, ingon din let the parents say to the boy who threatens to run away from home, my son, if you are determined to leave the home, mingaw kaayo no?
rather than to comply with just and proper rules, we will not hinder you. Ayon din anak, kung gusto man yun mo, determinado ka mo hawa ning puloy-anan, kaysa magtuman sa husto nga mga pahimangno din hinimo, then dili diha kanimo. If you think to find the world more friendly than the parents who have cared for you from infancy, you must learn your mistake for yourself. So, kung naghuna-huna ka, nga makaplagan nimo sa kalibutan, ang mas labi pang mahigalaon, labaw sa imong ginikanan nga nag-atiman nimo gikan pa sa imong pagkabata, then imo lang yun na mahibahuan, ang imong sayop nga panguna-huna. Okay, you can go. Pero ang gwapo din mga kapaglaom, no? Nga, ang ingon din nga, if you, no, nag-ingon din if you wish to come to your father's house, to be subject to his authority, you will be welcome. So, kung naan ka sa gawas, nakita mo na nga maliday ka sa imong panghuna-huna, kay dili di ay nimo makaplagan ang husto nga kalipay didto sa gawas sa imong puloy-anan, then, if you think nga kanang naghuna-huna ka nga mubalik din sa atong puloy-anan, you are welcome. Dili ta mo ingon nga ay ayaw nagbalik-balik din kay salawayon ka kayo. Let them realize nga pagawas di ay nila wala gayoy makatupong sa pag-atiman sa ilang ginikanan, sa paghatag diha kanila og mga pahimangno, dili nila makita dito sa gawas. Then, if you wish to come back, then you are welcome. So, obligations are mutual. No? Ang mga obligasyon sa atong puloy-anan, dili na ta pasugo-sugo din That's a mutual understanding na nga mauna ang imong trabaho tungod you are a member of the family. So, kinsapay laing mutudlo nato. Mga kabataan, kinsapay laing mutudlo ninyo. Walay lain ang mga ginikanan. So, it's better to obey our parents kaysa atong supakon sila. Because God has given them the authority to do so. Munang obligasyon kay kamo na pud ang maginikanan, kamo na pud ang naay dakong responsibilidad sa pagtudlo diha sa inyong mga kabataan. Yani, mauna mga kapaglaom, mga kabataan, think it twice or more than that. Kung asa atong pilion to stay at home to obey our parents or to go away to find somebody to teach you to love you more than your parents. Dili nato makita, mga kapaglaom. So, I hope and pray that all of us, kitang tanan, mga kabataan gayod, niya dinhi ang sentro gayod, giyahan ang mga kabataan sa husto, ug ang mga kabataan usab, mahimo nga magmasinugtanon sa pagtuman sa ilang mga ginikanan. Nga ang tanan mahimong malipayon. Everybody happy. Kung kana atong mabuhat gayod. Kanang suguon ta, di na magbagulbol, go at once. Ay, kalipay ra gyud sa mga ginikanan. No? Kanang mga kabataan nga kung unsa atong isulti, maminaw, o buhaton, then we are so happy. Siguro di naman ta musulti sunod pagyud og maong nga pagsulti kung natuman na. Apan usahay, magdako na daw ang baba sa ginikanan, mabungol na ang mga kabataan ang trabaho apagyud natuman.
nga maunang sinugdan sa kagubot sa atong panimalay. So, mga kabataan, nagaingon din you cannot find another love, no? More than your parents nga kana gihatag diha kaninyo. Ang kalibutan dili makahatag niya na. Yes, kung daghang ka kwarta, no? Mahimo nga daghan ka friends, daghan ka kaila, pero once nga kining tanan mawala, usab ang imong mga higala mawala. So where will you go? Your parents, ang imong ginikanan, ang ilang mga kamot, widely open to accept you to come home. So ako nang hinaot, mga kapaglaom, mga kabataan, that it's better to obey our parents to make us all happy. So, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Ako nagapanghinaot nga kamo na ay nakuha nga dakong pagtulunan karon. O ako nalipay usab nga naa dinha ang atong mga digital missionary volunteers nga naga-share sa atong programa og ang tanang mga kapaglaom nga naminaw karon. Daghang salamat og usab ang nagatan-aw sa Facebook page nato o sa YouTube. Daghang salamat sa inyo tanan. Ako nang hinaot nga ang atong pagtuon dako gayud nga kapuslanan sa paggiya sa atong mga kabataan. Kini ang inyong kauban, Teta Fe. Sa pagtapos, magaampo kita mga kapaglaom. Amahan nga langit nun, salamat nga ikaw kanunay nagapahimangno kanamo sa pagtudlo sa mga kabataan nga imong gipiyal kanamo. Tabangi lamang kami Ginoo nga kami makasunod sa imong mga instruction nga asa kini among pagabuhaton alang sa among sa kaayuhan sa mga kabataan nga imong gipiyal nganhi kanamo. Tabangi kami Ginoo nga ang gugma, kalinaw ug panalangin among mabatnan kanunay sa puloy-anan nga asa ang mga kabataan usab mahimong magmasinugtanon sa pagsunod sa ilang mga ginikanan labaw nga sila magmasinugtanon sa pagsunod diha kanimo. Ikaw ang among dalangpanan sa liganan sa gugma nga among gikinahanglan nga maoy giya kanamo sa tanang panahon nga ang kalipay among mabatnan sa tibuok membro sa panimalay. Ang gugma ug ang kalinaw amo maangkon tungod kay kini imong gisaad sa imong mga katawhan nga mga matinamanon. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa imong pagpasaylo sa among mga sala kay kini among gisalig ug gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.